Hinigugma nga Dios, nagaduol kami kanimo uban ang kasing-kasing nga puno sa gugma o pasalamat. Nagahandom sa among mga minahal nga nangagina. Salamat sa gasa sa ilang kinabuhi, sa kalipay, katawa ug gugma nga ilang gihatag kanamo. Among gihangyo ang imong kalinaw ug walay katapusang pahulay alang sa ilang mga kalag. Ginoo, hinaot nga imong gabayan sila kanunay, nga napalibutan sa imong walay katapusang kaluoy ug grasya. Hatagi kami og kahupayan sa mga panahon nga mingawon kami kanila. Ug pahinumdumi kami nga kami kanunay nga magkaugnay pinaagi sa gugma nga molabaw pa bisan sa kamatayon. Tagai kami og kusog nga dunggon ang ilang panunduman ug mabuhi nga adunay kaluoy sama sa ilang gipakita kanamo. Hangtod sa kami magkauyon sa magkausap pa, kami mituo sa imong mga saad ug nagkupot sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan diha kanimo. Amen.